sa tema nga Beyond Sports, dili ra kutob sa paugnat sa kusog ang dapat ma-enjoy sa mga atleta o delegasyon sa palarong pambansa sa ilang pag-ani sa dakbayan sa Sugbo. Tungod, kay daghan sila og mahimo dinhi. Sama nila sa paglaag o pagtilaw sa mga lami nga mga pagkaon o pag-enjoy sa mga kalingawan. Dinhi sa Plaza Independencia, abi-abihon ka sa dagang food stalls o mga kalingawan. Matod ni Heidi Huwazan, events organizer para sa Palarong Pambansa 2024 side events, adunay 42 ka mga stalls nga pwedeng mapalitan sa mga bisita ug adunay mga event nga gianda, sama sa mga live band, musical play nga naghinumdum kay Leon Kilat, aggressive Bisaya rock band ug uban pa sa gabii. Gawas dinhi sa Plaza Independencia adunay mga kalingawan ug mga kan-anan sa Fuente Osmeña Rotonda, Plaza City Dimare, Cebu City Sports Center ug Osmeña Boulevard. Tibuok buwan sa Hulyo ang mga kalingawan sa maong mga lugar, sugod alas 4 sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabi. Ako si Crystal E. Flores, CNU Communication Intern para sa Palarong Pambansa Updates.